Mga manindahay og pabuto sa Lapu-Lapu City nang hinaot nga makabawi sa ilang puhunan ning pagsugat sa bag-ong tuig. Siluan mayroon din sa report. Bisan pa man sa pag-uwan-uwan sukad ganihang buntag, may pipila gihapon nga mituyo pagpamalit og pabuto sa mga stall sa babag Lapu-Lapu City. Si Cheche Ragas, ubay-ubay gyud nga mga pabuto ang gipamalit isip pagsugat sa bag-ong tuig. Kini bisan pa man kung partially damaged ang ilang balay tungod sa bagyong Odette. Para lang ang kanhi lang ba nga kwan, gisunod lang yun ba nga, ang pabuto lang yun ka ba. Mapasalamaton si Adrian Olivar ug ang iyang pamilya nga wa maigo sa bagyo ang ilang balay. Busa isip pagbugaw sa malas na malitusab sila og mga pabuto. Walang nang tingan na. Nang tradisyon. Maura. Para pawas kwan. Pawas bagyo. Matod sa mga manindahay ug pabuto nga tungod sa bagyo napanglantawan na nilang mas menos gyud ang mga mamalit karong tuiga apan malaumon gihapon silang makabawi sa ilang puhunan. Hope so nga makabawi jud karon kay 31 na ra ba kinalasa na jud grand finals no. Nya wala jud. Pero may ta makabawi jud karon. Kay gidili ang pagpabuto ug pagpamaligya og mga pabuto sa mga silingang dakbayan. Ang Lapu-Lapu City lang ang nahimong kumprahanan sa mga pabuto. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Narondina, Balitang Bisdak.